arita ni Tambaloslos og ni Bangag. Kani nindot kay ni kini sila murag duol na tinuod nga mutuo ko nga ang pagpanggukod sa presidente nga matud pa sige kagot ang hipon. Ultimo iyang igagaw mo iyang kokdon. Hapit ako mutuo, tinuod lang ha. Hapit ako mutuo. Karon ang nahitabo ani human adtong giingong paadton. In fact, tuwa na sila si Kuan, ha? Department of Justice Secretary Frederick Bida. Tuwa na ron sa Kuan, sa Czech Republic. Aron, istoryahon ang ang ilang gobyerno nito nga, ilan dadon si Saldico. Nakulbaan na tingali, atong mga panahon na kinaingon ng presidente, nga doon ay close coordination, ang Philippine government ngadto sa Czech Republic, iyang kaning himuan og special team nga moadto dito. Una ang Secretary sa Department of Foreign Affairs nga Secretary Lazaro og si DOJ Secretary Frederick Bida. Mao ni adto. Tuwa na ganit taga GMA dito si Kuan, si Maris Umali, kagabi nagbalita na to nga wa na ipakita si Saldico. So, anong adlaw pagkaybaw si Tambaloslos pagawas din sa video. Murag anak ni Poncio Pilato. Pag umangkon sa panggiitang Hudiyo. Si Martin Tambaloslos Romualdez. Matod pa niya, wag ko'y labot yun, anak. Ano ako mahimuong scapegoat ninyo? Sa laktod, sabi niya siya, pang ano ako himuon yung kanding-kanding in taon? Dili na ako. Kay, matod pa niya, ang command responsibility tuwa sa Executive Department. Kinsa may executive. Sila, Tambaloslos, legislative sila. 3 branches of government mo ni tulo. Judiciary, kanang Korte Suprema, mga husgado. Ang legislative, kanang House of Congress, kanang duha, both houses of Congress, Senado o Kumusabay Balawranan. Ang executive mo nang kabangag. Niingon siya nga, ang command responsibility, tuwa na dito sa executive. Kabahin ang insertion sa 2024-2025. 2023 pa gani. Iyang giduot og mayo ni Tambaloslos si Saldico og si Bangag si Escudero. Si Escudero sa base atong kagahapon sa testimonya atong mga witnesses against kanhi Senador Bong Reviles, wa man mo mention. Si Saldico wa pud mo mention. Karon ang iyang gihimo tungod kay murag napiit na ni sa maayo. Unya ang Malacanang tua mo pabor ni nabutas Congressman Toby Chanco. Niingon siya nga, niingon ni Tambaloslos nga, ang naaman na des executive. Kinsa may naglubog sa executive department, ang iyang igagawang bangag. Karon nagkaduol ng ilang away, murag laglagan na ni sumabot ng mga adlaw. Kana kung tinuoray na ilang away, ha? Huban mo pagawas og paibaw ang Malacanang kwaon gidito Saldico papaulion aron manubag og butugan og bisag kinsa nang ihang gipanghatagan atong budget insertion nga naapil ka ni Peter Calderon. Pila man po'y Karia Golias ato. Pila man po'y kang Imari Lolipap Duhano diso. Pila may kang may bibi ko kang kuan kanamang si Cindy Chan Mayor ron. Pila man atong tutor, ano na tas dool? Alexis Tutor Tubuhol. Pila man, ang katong Kandiyok Prasco, pila man to? Ingon siya nga, naadin na ang kanang mga insertion, wala ko labot na. Niingon ang presidente nga, gukdon ti kasus, pagawas, niingon man dahil na itong higayon na nga, mananghid siya, mga isang travel authority, kay mo adto sa Singapore. Si Martin Romualdez mo adto, medical check-up. Wasa niya i-mention kung sa iyang sakit, pero naibawan ka, doon na din siya problema ko no sa heartbroken din siya. Na din siya kuas kasing-kasing daw. Ang uban nagtuo nga, iya ipatsip up ang iyang danlak. Nagkaroon, og imong tanawon ang iyang mga sinultian, murang natugma ba nga? Paluparon sa Malacanang ang DOJ Secretary o ang Foreign Affairs Secretary. O niya, si Martin mo gawas dahil padong dito sa Singapore kay magpa-check up. Ni gawas ang pagduda mo itong dalipod ang ombudsman o
pangayo og precautionary hold departure order or PhD o ngadto sa Digang Bayan, nakakuha ra magyud. Ulo dili ni siya mo makapapugong kay wa pa man ni siya kaso gyud. Karon pa man kunong Mayo papailan og kaso sa ombudsman si Martin Romualdez o si Chis Escudero. Ako lang sa akong tan-aw ani. Og mahitabo nga mula makalaya si Martin Romualdez ngadto Singapore, di ba kanin siya mag-alasal di kopod kay matod pa ha sa Rappler, ako nakita na basa sa Rappler, doon na po siya mga properties dito sa Texas, sa Estados Unidos o sa Portugal. Panahon tingali ning amigo pa ni silang saldi ko nakapamalit ni sila dito og mga propriedad, particularmente mga bahay sa mga high-end subdivisions po dito. Naapoy 1.6 billion si Martin Romualdez nga matod pa gipalit ni sa iyang partner nga abogado diha sa Forest Park sa Makati. Yes, Makati. Taggrabe ha. Ang imong pangutana, diin mo sa kwarta. Ikaduha, nagbuhis, magiguhan na silang tinuod sa ilang income. Aside sa ilang doon na may mga negosyo, gibuhisan ba kanilang tarong? Katong mga namasangil ni Sara, katong mga kongresistang sakop sa Justice Committee, pinanguluhan ni Jervin Ruistro, nagtuo ba mong kato sila tanan limpyo? Di ka puto sila labaw pang mga kawatan. Kanabi itong magsigig pasangin na mas okay yun. Mas para namo ha, kaming naani trabaho mas okay yun kayo nga manggawas ng ilang mga pamasangil kay kanang na masangil kawatan. Kanang gipasanginlan po kawatan. Kunya ang ending ninyo tawgon pa ninyong honorable. Grabe ha. Grabe ha. Ang ako lang gitanaw aning kang Martin Romualdez nga kuan og pareha pas kang Gwen katong ihulag ko tos Gwen sa unang graceful dancer. Ron di po to graceful exit ha. Oh, ba? Kaning kang Martin murag dili ni graceful exit. Kani posible kon wa pa sa kanang isuhi og precautionary hold departure order sa Digang Bayan, wa pa siguro to anapon. Karon iya namang gitukmon ang Malacañang. Niingon siya nga, wa man ko'y labot ana, wa naman ako ang pagmando kabahin anang mga pag-release og kwarta sa giingong inserted budget atong 2023-24. Nga iyang gipasanginan si Escudero nga nahimong speaker Senate President si Escudero adto pa man 2024. Si Saldico paglingkod ni Bangag kinsa man day nagtudlo nga mamahimong House Appropriations Committee Chairman si Marcos ba o dunay kagawasan ang matag branches of government nga magtudlo sa ilang kagalingon og kinsa ilang pilion. Dili ka panghilabot ang Malacañang sa kalihukan sa legislative. So wa gyud ko magtuo nga lain ang presidente mo nitudlo nga mo'y Appropriations Committee Chairman si Saldico kundi kadto ra yung iyang agaon nga tambaloslos. Hangtod karon ang mga kongresista dinisibol nga in particular puros gyud mga amang. Kinsa man nagtudlo di ba si Martin Romualdez ikaw mo'y chairman sa committee on kuan kana na ang appropriation naa na kay Sunwest daan nga corporation construction company, ikaw na lang. Ikay magpili og kuan ka ng vice chairman. Ay, dito mas Peter Calderon. Kabahin po taon sa 3.3 billion dito sa Malabuyok lang. Kunya, punaan dire, ang tibuok, 7th district, nga doon ay 8 ka mga lungsod na ay 12 billion kapin. So, di ko mutuo nga ang Malacañang mo nagtudlo nga, oy, si Saldico mo himuon ninyong kuan ha? Appropriations Committee? Dilipod. Tingali, ang tambalos-los na tingali sa mga yun. Kay matod pa niya, daghan man kayong komite, hindi niya matanaw tanan. Pero, asto, nga naman, nga kung dunay kongresistang mamatay representing sa ilang distrito, si Martin Romualdez Munday ingno caretaker congressman sa distritong Gibian. Dunay ni-resign, caretaker si Martin Romualdez, like dito sa Palawan. Nato'y kongresistang namatay dito si Martin Romualdez, mo kuhan dito. Kana na ang caretaker, ay gipasundan man dayon og flood control funds. Mao na diha ang kanindot adtong giingong Martin Romualdez nga wa say labot anang pagpang-release, wa niya ang command responsibility. Tuwa ko nung bangag ay dituo man si
Marcos dayon dito tabian sa kayong tubitsyan ko nga cousin-in-law nilang Martin. Karon og mahitabo ang diangay mahitabo sa ilang pagkumbate diha. Posible ba nga kini si Martin Romualdez musuka bahin sa ilahang kinawatay sa pundos gobyerno nga maapel si Andoy Marcos nga maoy Senior Deputy Speaker. Kani nindot kani awaya. Di man gyud ko ganahan mo hisgot unta aning politika uni lami pero karon ere magsinumbungay na ni puros mga kawatan inig abot sa panahon nga kuan ang namasangil kawatan, ang gipasanginlan kawatan, ang ending tawgon sila mga honorable. Oh ba? Ngayon ninyong tawgon og honorable si Peter Calderon? Di pa tingali ay. Ara na tawgon honorable ay. Ayan na datog maayo, apelas idang. Tinangilara, arita. Dapat laing honorable. Akong, di yun ako ni kalimtan eh. Classmate na pares kong amigo. Naloko na. Classmate sa College of Law, abogado gini, ha? Board member sa tercero distrito sa una. Karon nga hinting basura. Jimbo Burgonia, matanaw ha? Karon lalis pagmayo ang konseyo nagmensog mo. Kabahin sa supplemental budget number 1 nga 981.9 million kay andak ko ani basura. Si Jimbo Burgonia, okay kay ni siya. Kantong niaging buwan sa Marso, I think Marso, kandidato na ni siya, re-electionist as board member sa tercero distrito. Human siya isalikway ni Wakwak. Giingnan siyang you're out of one sibot, gibaligya ang iyang kandidatura. Karon, nangangkon nga little governor siya sa tercero distrito. Eventually, nahalin niyang kandidatura. Ang akong gidudahan, gikuyawan, kung human na baligya ang iyang kandidatura, di pa ba po niya baligya ang gobernadora. Pero mo ni the best, Paldo. Paldo Jimbo. Kaya na ka, basura, abogado na hinting basurahan. Kauban sa iyang bayaw, nga si Mayor Igig Modino. Kuning balik-balik kong mayo, Peter Calderon, Jimbo Burgonia. Onya, ang Tagalogin sa nag-antos sa perti na ganang langaw ron, nagiyabaan og basura. Si Langga Malo, nagpakita sa iyang video nga nagkasakasakag lubi, dito sa ilaha, kagahapon, I think kagahapon to, nga pwede ko sa kuha ni kanhi Mayor Langga Mike Rama. Yawa! Pawa! Awa na diya resulta. So, ang nakanindot na nilang aluginsan, kay gikan sa pirtig yung pagkapobrehang lungsod, gitiwasan pa sa grabing langaw og basurahan.